happy Mother's Day. Sorry di ay sa katong times nga nagatag kog mga love letter sa uban wa ka naapilan. Kay imo man jud kong gipakatog. Imo na unta tong turn. Bitaw sorry kaayo sa tanan nga akong mga nabuhat sa imuha. Sorry kaayo sa pag-disobey na ako nimo, pagsupak, pagtubag-tubag, ug sa akong pagkahubya, usahay sige ra kog sugo sa imuha. Sorry kaayo ma. Ug dako kay kog pasalamat sa Ginoo nga ikaw ang nahimo na ako nga mama. Nahimo na akong mama at the same time papa. Ug sa bata pa ko wala na nako na realize, nakaingon ko nga di na ako ma-realize kay mas nag-need ko og like mama nga naa diha sa tapad, pero ikaw di ay naglisod po di ay og pangita og pagkaon para sa amuha. Sorry kaayo sa tanan-tanan ug salamat kaayo mga grabe. Salamat kaayo nga ikaw jud ang gihatag sa Ginoo, ikaw jud ang among mama nga super mom kay bisag unsang buhaton para sa amoa para lang mi makakaon, para mi mabuhi. Ginoo na pud niya akong kinabuhi. Salamat kaayo makay kuan mo to wa minimo pasagdi. Nangita kag paagi para kaming upat mag-uban until nga nagdako mi, until na lang nga nagminyo sila kuya. Grabe jud imong love sa amo ang wala ako nakita sa una. Sorry kaayo ma, love kaayo ka na mo. Og salamat kaayo ma sa sakripisyo nga imong gihatag sa amo. Dabaw na sa ako katong nasakit ko wa ko niyong biyahe. Og salamat kay imo kong gihigtan ato. Na-feel na akong love ko nimo kay grabe yung pag-anto sa ako. Awa ko niyong suko padayon gyapon mo gampo sa ako. Bisan grabe ko maldita ko gaayo sa inyo. Dako kayo kong pasalamat nga ikaw akong mama. Taas kayo pasensya, dili magdumot. Grabe ka baliktaran sa ako. Grabe ko ka madumtanon nga tao, pero ikaw karon masuko ka pero pagkaunyawa na. So ikaw jud akong nahimo kang good example sa amoa, sa ako mismo nga dili jud angay magdumot sa usa ka tawo, makamao mo pa sa ilo at taas og pasensya. Kung unsa man ang naabot na ako, nakahuman kog eskwela tungod pud sa imuhang pag-anto sa amo. Ay kung wala ka gigamit sa Ginoo, ambot asa miron bahin. Kung wala po kay pasensya sa ako bahin antud karon lakaw-lakaw ko sa kalsada. Unang pasalamat kog dako sa imo ma. Og sorry kaayo sa mga times nga matubag ka nako, sa mga times nga maghinubya ko. Sorry kaayo ma, og dako jud kayo among pasalamat kami nila Kuya Rarad, Kuya Diboy, GR nga ikaw among nahimong mama. Og padayon gyapon mig-pray sa imo nga tagaan kapag taas nga kinabuhi nga makapadayon sa pagpangalaga diha kani sa Ginoo. Og ano siya to? Love kay kanamo ma. I love you kadamu. Bitaw salamat kay sa tanan sa imong sakripisyo sa amoa. Gikan sa pagkabata pa hantod nga niglagas na lang mi, naagyapon ka nga suroy-suroy sa dan para lang makabaligyag isda. Praying ko sa Ginoo nga may ako na pud makabalik sa love na imong gihatag sa amoa. Mara to ma, bye bye. Love, thank you kayo.